naong si Auntie. Nakamot ko! Ano na siya? Guys, yummy! Tagpa matag sunod-sunod. Oh my God. Pag-street. Oo. Dapat kuan ka cheer leader. Wait, Wa sika. manggod iyas, ikaw ba pipili talaga ni? Bala. Para kabaho niya. Kaya dagan, no? Ay, kutso. Naman sila ko. Sanay ko naman sila. Ikat dagang Pustahan ay pa. Mano siya na unod kay. Kanina na siya unod. Tawa lagi. Ingon ko pa. Ingani siya guys pag naiunod. Magliki-liki. Ayan oh. Aw. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Wala lagi. Ingon ko pa. Woo! Amazing. Anak gyud. Oy. Si mong tiil, nagsaka na sa pajama. Hawa naman. Laki-laki. Dawa. Bahkan surdi. Para. Oh, dako na. Mama, nata. Ikatatuza. Hi guys, it's me, Queen Alvarez, and welcome to the channel. Yeah, hey! So for today's video guys, kay magulay mi sa uma. Na ami baby diri among ibini. Naara, manggulay si mama. RJ, say hi sa vlog ni mama. Dali na. Hi! Nakipapagawiran na doon. Bye-bye! Bye-bye! Nakay pa na mag-ipitan. Nakay ka-oban. Si ako manghod. Si Ate Queenie. Nara. So, sunod guys, kay siya na po mag-vlog. So, isupport na to siya guys. Mag-wait na sa iyang mga video. Kay mas, ano pa siya sa ako mag-vlog. Mas hawd pa kaysa sa ako. Patakabalon sa pangalan sa iyang channel. Kay kuan siya ka ng bulan, no? Lalay. Pangalan sa iyang kuan. Pero mas nice iyang mga content kay all of, most of nature iyang ano. Okay. Let's go! Tara! Ate Queenie! Nari si Ate Queenie! Hi! Tara! Hi, wait. Masaya man dahil si Lula. Tabayot, dili mag tarog-tarog bayot! So, diba? Hindi siya magtarog-tarog. Pag makapalit ko atong kuan kato gay invisible, ihatag na ko ni sa imo. Beng? Beng! Dito naman ba? Hello! So, by the way guys, mo ni siya amang mansion. Beng! Abe? Hindi ko na dito naman to. Yan na po. Mga motimi guys for today's video. Kami nila Ate Queenie. Ako gipasigad ra kay para makabalong nag-video ba. Paturam ko. Katong ikon sa ulo, katong ikon sa ligod, tubangan. Muna magbalik tapon sa lapangan. Ito. Bugkot. See you at the beach. Dali ikaw video ate. Ina siya uyog. Ay pamislit-pislit. Ay ipalong sa anong kuan ka naman sa ni. Short kani kay malubat. Idala kang kuan. Dito. Ay na. Dagdala man dai kuan ay.
Siya mang kapil. Nag-una na ba sabi? Ito? Ato magkagawa pa. Sana all. Artista ko. Nagpa-picture mo nga. Palit kami na. Bokse. Ayan! Mababal sa anima. Hello mo, makamo na makadaot ba mo na igapig kuan. Dali video himi oh. Ito pala. Ito yung Ayo. mali. Palit may god share. Ano po mo? Ilom, ay. Kalsis. Ako, Kalsisun ko lang magpaba na yung buto Kalsis. na ganin no. Sige, pila nagigikaon dira magkalchis pa ka. Sa may atong video nga dito ka raw nga. Kalchis. Oh, kalchis. Sa ano? Kuan dai kani. Walay mo. Buti pa di pa yung tinang. Ilan tong? Class namin sa totoo na. Ilan tong? Ano yung sab? Show! Aperto na dede siya taro-taro kay mo ila. Bali 20 lang. Mga bar na diha bibi ko basta ring anak bar. Sige ka to. Kay gunit, ang laki. Gis na mo edad wag balong sa powder. Dito Ang bigat yan eh. Ang bigat na agaw. Pwede na ba kuan isa te? Ato ano kaniman akong gichinilas. Pag ilis na nitong tata. Bagsak man dito. Kaning pink. Ayan. Bukat ka dito. Kuan mo. Apa? Maduha ang anak na. Wow, sana all. Sana all. Ano akong yun? Akong kani. Pila ganin ni te? Gis. Duhaan na lang te be. Uy, maduha. Uy, Palayo sad. Ano eh? Patiyo ko na ko. Ayaw kay malubat ng kuan. Hindi ka mabag. Hindi makapad to ko ah. Mission. Pau. Ako lagi naka kuha. Sige lang. Sige, agad panahon. Lagi hapon panahon nagmaka. Ano ko? Pangamote kay pan. Hindi na Butang ako. sa. Nya na. Oo. Eh, abay na rin ko. Sure oy, kumangkong bata ako. Popcorn nag-corn ko ay? Popcorn. Mo. Bukat tayo. Tulong sa. Hello mga guys! Welcome to my vlog. So karon, inaanami flower. Pero mag-vlog. Ba, Mao ni ang mahawagang gate ni. Bye-bye. Sa kuan. tanawa ang sulod kita bali. Ayo. Okay lang man to. Oh, ito yung bahay. Ta? Mama ko ka pa magkadiha? Ma'am! Hello po! Talaga yun! Meron na malabag ng CR. Mansion. Mansion. Tatabi sa madali. Sahay ka naman dyan, sis. Visitor. No, tato sa bayatan. Baka mo ito yung nakadagdangan. Visitor siya ang kan. Kaya pa ba siya nga? Yacht, busy ko. Kung charge, ano all? May business. May business. Busy na. Ay, ta! Mo manindot ka huyo, no? Kaya mga kanin nyo ba? Huyo. Oh. Sis, tata, magsige pag-konti ha. Ilma. Tumaka? Manang, duma ka, Manang? Kalunga sa. Manang, duma ka? Kalunga. Pang magkikay. Makulang gudubag siya gamay, kaya mabukutan man na ito. Pero pag parigos, no? Kalunga ba? Kaya nalubat. Ipindot niyo sa pula, pindot ako sa pula. Nilas mo din? Ito paras naman. Maglobo? Ito pang pagkataw mo sa lalaki. Yes, crocs. Eh, kagakasugsug. Kabang tas ka iskro. Sige, no?
Kalangkatan na magutong ko ako sinilas. Muna itong dalawang pundong mag-ato taog. Dabaw di oro. Kuan bayaton katong ising nga isa. Bayot. Lampungan. Nindot yung balik ito sa umayang. Ngat na kain ko. Layo mo kaayo. So, dito yung isinsin nga. At least nindot ang dalan, makawala ang stress. Nindot ang simento na? Kaning ko na. Hindi. Eh, ko naman. Espalto na? Ah, simento. Mga ito na punta. Kaya mga kahoy kayo nagsugat pa ba sa babaw ang kahoy? Gamay. Isip pa yun. Sigo na ko ninyo. Sa isa ba ka mayuag ako ha? Sugaw lang siya. Kuha pa di. Kaya sa Ismail. Idap ni taga sa Ismail. Ato gayod. Palit ni Crystal kang tata. Kristal. Kabag. Uy! Kandak pawis. Wala eh. Natag maputi, matigyas. Nakay angod ra. May manakaingan pang bagwan. Kayo ag. Kasi di makakaglutas. Nakasugsug makabang ko eh. Paputas. So, moni, mga kuan mi karon. Nakapangit. Pangitat ay si manang ka wa mga wa tami misuhon. Uy, tao daw niya akong sinilas. Manglapas ra akong tiil. Ano na lang, brown? Ko tamo tong tapo. Oh? Kaya wala gawang tutay ka makupo. Gold. Nanilas ng abang. Mangbuto. Ginagham sa ato kong manjaro kaysa nagsuot ng kip igud ang diri ako. Nagpadayag ka sa imong gahom. Oh Jesus, paborito bag ni Manong? Labod. Yabod. Sino ka tawag labod? Agi sa imong Tek. Mga mute. Tumakan mo na. Sagdi ragod, na pa may mga kabilinggan. Lola, pangamuti kay Padlola. Ano yan? Ha? Lolo. Nakay Lola? Hatagan makaon niya. Magajak ka, magka-problema ka ma. Bagong naglok-lok. Ubag. Ano kay Padlola? Papi, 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 papi. Ay, sinilas ko ha? Si Gonzaga o si Tauho. Ya, wa nila wa pa sa magdaog mayor. Hindi lang sa mayor kasi mayor og mudaog. Bye. Isa sa bang ilang mayor, si Kuan yun. Ang bisag magdagan ko. Magdagan ko, di siya matarog. Di siya matarog. Mudagan ko. Grabe sa sinilas, uy. Hello mga guys. At ito, kung pasabot ba, mag-garden ba? Kana na puli, si ama puli mo pangtusok ni ama ka, balasan ka, pa din. Uy, may pa si auntie, lamig na. Guys, lamig na si auntie. Nakalat ko. Lamig na si auntie, may pa si auntie. Ay, hamis. Oh, hamis. Hamis daon. Gamit natin. Ha? Nakikigamit na? Wa no. Wa, padyak pa ni Pinoga. Ay, di yan makipel. Nakaangay pa ka na rin. Nagkagwapo ba ni auntie? Ha? Muna ko nindot pagdaka. Nanda kayo pa natin. Pangamuti kay. Nakin natin si Basa. Kuha, ginaling. Nakin na Basa ma. Nawas siya o yan. Ang pangilabad da. Nanda kayo pa. Kuha! Unya na kapit ka. Unya na pag-uli. Panghinlo ka. Tara. Mga saklang ko
Te, ulan gabi eh. Gani no. Ulan man gabi no. Marcos papi, hamis og uniform. Pila pinig. Mana delikado. Kana ra akong kuha. Anang imong ilong mo lang yun naglako. Nang hilaw-hilaw oh. Ah, mandapit. Nang iuyog din sa akin. Dito pasto mo ite. Agoy ko kita. Turo. 1, 2, 3. Hindi, tumatos ba pa? Anak diri. Sa kabit kay. Ay, magpapa. Si Crystal pa to. Jian, ka. Ah, bahala. May magmagkaon ko ano di man. Mi man siya, mi. Gana. Papi chulo. Tigulang mo ba? Di pa okay. Wala nang ipang photos? Dili din ako, anbeng. Cartoon. Tama. Ano mo ba? Lao. Ano? Pigyan nga sa kata. Ay, angad kidi ay. Kuya ko tuhod ba? Uy, bakay nabusog ko. Ay, wala na si Ate Queenie. Muna siya. Maulo man na siya pag nasa video na, oy. Mag-ulo-ulo naman na siya. Hirog di itong hilaw. Yaks na mga buslot. Na may iyas. Oh. Oh. Tama na raw, te. Baka ito kang kaon na. Ito ang kaon. Ito ang kaon. Ito ang kaon na. Para siya. Dapat ang kuan katong face tracker. Katong face tracker nga i-track mo. No. Di na kakailangan og ng videographer. Di mo sunod-sunod. Eh, tarong ka maduon, Mari. Kana ka mag-iili. So, oh, mahaba-haba kay kan. Basta. Wala yun. Nasa man to si tata mo. Nasa amin. Kutay, natigpong sa kuan. Atis. Tama na. Hilaw mana. Apila dali kilo kay na malian magka yan Ano sa ka ano kan. manggod na diha? Ayaw na! Ayaw na lagi! Pamatong isagot. Oh, Jesus. Dahil na lagi sa una sa RCB mi bayot. Nakapangaon gyud mig kanang tag magatudlo nga kuan bayot. Kamutin. Ano kasi mama? Pagkuan daw na ako. Na daw kay sila na ko. Wala na. Katong kami. Labi itong bagong abot sa RCB. Katapos akong kuan sa napkin eh. Hindi ko ganan mang napkin. Kuan man pud lamig kat mapud pag di ka magnapkin. Hindi ko ganan pag mabasa na pan. Oh, Bing. Muha, Bing. Di ko mo. Nako. Bing. Salo ah. Ipasalo sa dyan, Bing. Salo sa. Ikaw ba kay hawd ka magsalo? Oh, kabingkay na. Sige pa. Hawd yun ni si Abing magsinalo ay ba? Tama natin. Bisag ngiat-ngiat baka salo gyud na siya kay kiyog. Pinana pa pag si Mama Beta. Si Abing pakuyugan ninyo mga ngamuti kay mangita tos kamuti. Ah, mangita. Mangita pa nang maglalas mo galas lang niray, di ka kita. Mga sugod na ko ano, nakita na dito. Isa ko na. Apa beg? Na ugma. Asa Ko. Gitilapan ako na iyak. Lahi oh. Pinalatot pa to. Pero sa lain ako gud lang ate sa igagmay. oh. Dot. Bayan pa jud. Pino. Mula. Hindi na makakaong kag iyas tigod kay magnindot imong tingog. Iya guys. Alag jabag. Pilo baghatag ni Renz kay kuan. Ay ban? Oh. 20. Oh, 30 iya. Oh. Napira si Siding ka ate. Ito man daw kabing ka. Wa mo sila nagkita. Naghapit man ubag ko ato dito bayot. Mo nang pag-abot na kog Davao 200 na lang akong kwarta. Kapit ka sa? Katong atong ka na milkshake. Adaot na. May pagka nang kita rin nagkuhan. Gusto jud ko ay ka nang mag-vlog na ka ng mga agang tinyo tapos mag Lutuon.
Pig-ulan man. Wakid on, himano Sundang bingkay. Guys, mauni ang bata nga grabe kabutan, guys. Buyag. Buyag kaayo, guys. Buyag. Energetic. Mura gila tilasan ang lubot, guys. Saan to? Pagana na pagkatina. Nagtingog siya. Ano ka? Video? Video ba? Video ito ba? Naglihok ba? Ay, lihok ka. Yes, maganda yun. Guys, yummy. Tagpo matag sunod-sunod. Hi guys! Welcome to my vlog. So for this video guys is Manguhatag Mundo. Naibayabas Bing. Ay, ubag. Piling ko pagtagtog pa. Isa na lang yun, isa na lang. Nga pa. Awa na. Hindi tilin tayo naglupad lin. Nakahaman. Oh my God. Pag-street. Oo. Dapat ko ang cheer leader. Anak Jud. Ilaw. So, ubag na. Nanginambog pa ning kagang ugba ngipon. Yeah guys, tatag-abay Wa sikan. mangod iyas ikaw ba pipili talaga ni. Bala ka, dayagod ka ko ano, tingog. Dati may buling pa sa magalat nga. Tuangat kata doon pati bitay sambayo lo. Hala. May bunga. Ay yan dito ya lin pula. Dili, kuan siya. Ang kuan ana, ang kuan technique doon para mabugat ang kanang kuan pagkahuman nagkanang pugo na ugan ang kanang kuan no. Kanang naugan ang lubi. Mo to worth it nga kanang adventure, kanang literal gyud na adventure. So, tara, kay di man na makuan. Bahalag, makukan. Maghugas na kadugtong niya. Itaan pa ini mo sa likod. Baka nabitong. Nabitong. Sabay agiaan ng gud mo. Itaon sa likod imong chinilas. Dili sa kaya isuot nimo tapos iana sa likod ang sagiloy. Saya na. Ay dili. Suota. Tarong nga sa suota sa. Suota sa baliktad nimo hang. Oh. Ayaw na ikuan. Sige. Hubo sabi pagka bright na lang. Sige suota. Ana. Tao sa likod kay para na magawid. Di ba? Mo ni purpose ana. Tara, tita be. Dala be. Bit-bit ulit mo. Bit. May tanggabi ka pa rin. No, dalag ka pa. Tapos nagrabing kinaunay na magmarang diha ba. Basta tatapok lagi si mama. Pangita nga marang kay kung aslom ba. Marang nga. Kanang di pud ka hinog, kanang bago pa mahinog ba. Nita ka. Gusto na ko kanang kuan kanang padung na ma-overripe kitabis na kayo ba. Kana. Masumpo na nang pagtamis. Wala ka man ilaw. Gusto ko inog jo. Natago ra gid kung kaon nato sa fighting labali. Grabe dato. Tulugod to na to kaadlaw. Tulugod ta kaadlaw atong kinaunay no. Pati pa sila na. Si balik na katulog ba sila balik to lumasod ka plato. Nananghid na gud ubag-udaan sa katong catering ho nga. Sure kanang pwede mo dalaon niya. Daghan mo kayo ni. Nakuan kisaon na mo di napadala man gud sa among boss. So goy problema ma'am. Tagaan ta kag silupin unya kay padala man ni. Daghan masobra. Mga pag Ano lagi ni? Pinasa wala tulog. ubag. Wala
nag-survive to akong tubo? Wala, gibisag isa nag-survive. Nano? Nganong gitiaw-tiawa. Hindi ah. Pangamuti. Mapasok pa, grabe sa apagay. Kaya di mapa. Anggog bago ganimo. Ganimora. Oy. Ano kasi pagpangwas ni Lubin, no? Napiguan makan. Nagmahay ako. Ano kaya pagpanhik na piguan ma? Tanggalon. Bataran. Bigla sa nga kainta. Hindi naglansang ka ikaw? Si Sunny. Gitiaw-tiaw. O sa man na, ibalik dito, ibalik. Dili, balik-balik na dito, balik. Dito ra, ayaw na diri, ay buto. Kato nga po. Kami? Sa kilid. Nandito dapat sa wala. Tuod ay. Lumi, ay. Dapat sa too. Oh, di ba kanindo tra diri aka peaceful. Ayog tusuka hugaw yung kamot. Ay, dado abrihan ba? Basta sa bata eh. Kahulat. Manaw ko magtapay. Hindi ba? Pahibalo. Kawatan o lubi. Ayaw na. Lagsi. Padaplin. Oy! Ako aday ka. Malapang gani. Kuha. Pagkalapang iyan. Si Mama? Masamad lagi ka ba? Hulat yung bataan eh. Bahulat. Oo, ay unod anak, wala. Ya, papi ah. Oh, ate oh. Tama na po, nagkaon naman ka. Guys, ito guys, butong. Sa English ito, coconut tree. Na tree pa, na coconut pa. Ay, butya pa. Guys, ito. Kuanto. Kakainin natin. Walang kutsara-kutsara guys. Ito lang guys. Ito pang pakinis ng tinai. Ayo. Taro ba? Baka magpangamot ka pa sa kapako. Pula-pula dun na ang natitatang. Guys, Pag sis banggat ha. Bili ni kung duha pa ha. Kung kaon niya. Hindi, mahuro. gusto na nagkapi. Dalo ah. Sabdaan ko ni kahit ko. Hakyaon magad si. Tita, be? Guys, kana guys, itutok guys. Wala guys. I tell us ang ano. Nakalingkot na guys o kana. Ikaw, pag mamaniga, tadi, natay tanawon nga video. Mahait maniga tayo global. Kusa. Kana gani guys, murag Oo, guys. nakalita good. Wala Hindi na kapag tulog-tulog. Mapaso maruto. Papaso magay na ano pag-asang kay papangamuti. Kaya sabi ko dito. Ay nalang. Hindi ba ta kung ba? Hindi marita. Pero kabisi. Ikaw ini, mag-usa na makadiha. Yung dugol. Isa kari. Dili, dan. Na, kwanto si bayad Wala na. good niyo. Ay, usay daan wa man sa duha, ani sa duha ka riyos. Sa isa ka baka natuso. Katabanan, be.
Para manis abit. Dito! Oh. Oo na naman yung bangag ni mo. Ano lang bangag niya? Isa na lang. Double mangga na. Kuan da kana isa ka set pila to ka buok? Kuan na 18 na. 89 pila. No, dito sa Alang kay meman mo kay di man mangdagos inyong dito sa Itong Evon. kuan. Ato mo Evon. Dito sa Evon. Sa Evon. Tag 400 ka. Mura mag si mama na na tag. Ay ang pangaki diri kay Paulawan do nato siya kan nasa tiinay tayo katag kay. Si Aladdin good bisag tinuod good iya. Na mangga no. Ano ka bisa speedbot. So na si mama. Basta mama ni mama. Mata ni mama sa ako. Maamaalad na daw. Wala ka daw bag siya. Bisa ulang na yun ko nila. Nagtuo. Sa nagtaas siya. Pagtuo niya sa ako. Nakaminus na kayo mo sa ako. Si Pagkakataon Aladdin, ano pa siya? Ano ito mo lang, uy, happy, good, malumo. Basta day happy sila malumos day. May gani kay ko nagsaka siya speedboat. Speedbot. Sago ano ba? Ako siya kapupun. Maalad na mo ba? Nagbuntag na lang. Dili ko na magkadirik. Kaya magtabang. Bisa magmasok. Kamu na lang. Kamu na lang. Ang sako naman. Oy, sobra pa kastuli. Sako nagrubag si mama. Awas Mama lagi. gihan. Bata lagi yung ang mata ni mama. Kaya bigatirin siya magkahas. Ako ang basta lagi na happy sila malumos. Happy, mag-iling agad. Happy jud malumot day. Kung nga ba si Aladdin, Oo naman, ito siya mulangoy, pero happy, good sila malumo. kung nga pa lagi speak bot day. Speedbot. Masok. Nabisin. Suko pa bag si mama. Bisa. Oh. Sa bagay. Dili kay vlog na ako na. Bagay mo ka na sinila. Vlog magunatuon niya malubat naman ning kuan. Ano, gana man akong Kani mang kuan pa akong giuna kay dugay pa ni Pangalan mo ka ba si ante idang. Okay man. Sali ko baya to, di ba? Mm. Kung ka na, Naman mo. pihilot mo. O ibalit, si bako balhin ng dire. Ayo in tao. Si kuan kay pang-ana sa una sa kay mituhan sa Festival purpose. ipangkalit uncle. Ay, baba. Di nakapangit Ante. nagkalitay. Ano sa mga imong tel ante? Giling ay bat. Ilam na ay bat. Marag si kuan des tinahan nila libi sa una. Balusuldo ba siya ba tapos bingkay ato. Iling nga matag sinila sa salik ko. Aw, iling na. Gira eh. Sige, yun ta. Ay, kalit lagi nagpareha imong telingan. Sige. Malagpat. Lagi ka nakabaho yun. Ano man ulit yun. Dagan no. Ay, kuso. Naman sa liko. Sa liko naman. Ikat dagang ka. Dakpanan ka na kadakapan. Ay, nalain. Basta ginirahay bog dagan. Patikad puli. Kung kinangita ay lagi, mailhad man. Kay kani guys, una ng te. Elita. Ay naku Lord. Wala na init ko. Ana pa lang kamo. Kung gaano. Kaya mag-tip lang. Ubay ako nagtataw. Wala rugo. Nabukal kid ni Papa. Bingkay pa sa ina Kami imbang. tinutuwa. Kamot ko mo lagi na. Apa dapat imong tubo apa? Wad, ibubus. Kinon, kinog silong-silong kinog yan. So, masigura. Ta. Ang dako matwa. Una pa iguna dili apa? Katay. Wala eh. Kansako ba? Siya ang tiguran. Bagtas ako, magpinasan bitaw niya, bahala mo. Ay, mo dala mo ko. Yeah, ito. Ginadala naman gagawa ko ang sa kubag. Ba't ang magdala niya? Nalo koy suan. Ang bitoy mo. Duha ah. Pwede pa dahil ni. No, pwede man na. Ano, Tanga. Kuha na! Tama na nakataas para pwede pa rin mo matukod. Magpangita ng hulain. Tama naman na, hait naman na. Kaya man yung makakuha.
Makuha, Ang reason magula na ang kailangan magsuan kay para di mga samad ang lawas. Grabe si Black pag paningkamot o Suwan na yan, pangaw sa tawag agin. ana. Oh. Kaya Auntie Conchita man ko nakakuha na sa una, lola ni Abing. Kaya tong dito pa sa KS sa una bag mga mutimi. Katong lola ni Abing kay di makabalo masuko. Di ba ko ba masukot sa tikong sita? Mm. Si Kuan ang nagliwat, si Tata. Mm. Kuan. Sa Tata Alberto. Ingato. Di kaya makakuan, masuko ba? Di ka kakuan ba nga? Ayaw yag ita. So pagka kuan makan pali ikat pantig. Ang raens ka. Ang nagliwat ko doon, kuan ato lawas. Si Kuan. Pero grabe sa angkol kagaya di agad mo balik sa inyo ha ba. Akong kasalig! Ang mga kuan, ang mga equipment. Tungkol ko nga bagong manicure, wa na. Wala do magkasuyo ko. Giakan pa ni kuha banggot. So, kumbati na malala. Kumbati na malala. Pila na pa bag si Mama Bayot nga. Kuan man mo kay puro nyo ang palitan ng papa. Pila ka na ko. Bagkadaman ko anin nyo, pangitaon rin yung papa. Kato bang? Kato lagi, kuan ta. Kung kuan balubing lagi, abato dan basta lagi. Di ko anin, gibangbang ninyo? Dala-dala mahadlok, ang kuan lang nako kay punit. Mahadlok ko. Di na siya uyog o tao. Mahadlok ko mo punit kay magpagiwad-giwad. Si Mama sige na ako tinawagod, malagod na si Mama. Kaya natin makikuha mo balik kag sulod. Nga ba ka punuan ang mong manggod? Na, di at least na ni mangustin diri sa bukid. Hala. Ito man. Hindi tayo marag kang naog dira, libto. Kasi color. It's true. What? It's you. Cellphone na po ni Lolo ang tirahan atong bingkay. Tahan mo pagkakaon sinabi ko sa lang ama. Nagko na ganit no, nagbooking na po siya mo ulo. Nagbooking na ganit no. Okay, di ba ako muli karong February kay para mabayaran pa tanang utang. Ang kuan man gud na ako kay si RG ba basig di na mo tagam sa kuha. Muna akong gikuan. Basig di na mo tagam si RG sa kuha ba. Kay pag kuan gud bagyot pag kuha abad na ako siya. Sige ba chud tutok sa ko ng pahiyom. Tanaw ba sa inyo? Pero makailan siya sa imong tingog kana sa cellphone? Makailan siya sa imong tingog. Magkatawag bag sila. Manang gusto ko mag video kay para. Tingod pa manggod na bing. Asa na? Dili magabat. Ang unsa? Kani manggod ni mama nga po nagsimali na. Ang unsa na? Pabalay. Kini? Kung gusto kag pabayay. Ha? Pabayay mga damage lang mong lubi. Man. Sure. What mang lili? Pataas sana tanawa dai. Pila ka punuan Pila ka- mga lima na puto. Kadto pambayang. Mag-antay yun. Kasi tawag ani eh. Asa ko din? Kasi tawag ani ba? Oh, Okay, mas maayo man ang tunga ay kanang korputa sa kuan ba sa negosyo kat para dili makakuan si mama ba. You know. Kaya masalig kita ray man. Kaya may pa na kayo. Baba kay nako na nako. Prota. Masalig mo na si mama. Masalig mo na si mama pag ako ataw kang okay nang ako bitaka. Mamo nga ni ka. Katong kuan katong Tukaton manggutong ta naman la kuya. Saan ay kay Kuro. nya Sa dodong sa Basinog. Kuan daw ko. Sa amin dihain. ano na man. Pinunan kuan na ano. Kwaon. Di tabang mang budi hapon na. Sa inyo ha magyapon mo sa inyo ra magyapon siya magbayad. Service ng kontag libo. May paiyan yun. Para sama sim-sama na ba?
Pero, mas may manggod yan niyo. Eh, mapod lagi ba sa mga garbis? Ayaw na lang, likay na lang sa ako. Agmot na. Paano po na ngayon na po pang medisina? Dito ang invisible ba? Bendero ni. No. Kanin. Ang grabing tigkuan, kanang usa ni. Tanig tingog-tingog ba? Kuha. Ano? Anos. Ano nago? Mo man pang dakong tata sa ulo. Oo. Pangsakahon sa Jumalinahan. Bading ang kuan kanang usa ni. Para mga magadid na ta mga 50. Ato, umadid kag 50 ako kuan na. 70. Ako na. Mga kong silula city. Nabay mo sa papa. Halkan. Nang kaya na maintain man nag-spreader eh. Ngay ang spray ko kay makakuan sa lupa. Ang play. Hindi baka ang papa dito. Kaya manghilabot yung kuan. Muna siya ang sign sa Bawal mga sa bukid pag magkuan ka nga bawal mangawat. Bawal manghilabot kay na ay sign. So, ubag akong bagong manicure. Bagong pedicure agay. isa na din. Sana? Sana yun? Alam mo, magkuang karon no, makikot po ka lang sa bawsa. Okay ba nga? Bagong haon. Nga ginaling dahil ang kanton sa kabaman ro. Una weed ka na ang tanglad. Nga halang sa ayos. Woo! Hui. Sunod na lang. Ito dito na pang. Sunod balik na ako. Magwan na punta. Ang sana. Naay kuan ba ni viral na babae. Nga. Palit sa og hipon, sa kilo tapos mag sekreto sa pangawag pa. Isulod niya siyang sudlanan kay mahal daw kung kilo sa pero Ate. maulawan sa kana ata. Ito ba? Nga, kita ko sa CCTV, tarot ay niyo. Yeah. Ha? Kaya namuha dyan ni mga haman. Ato, iya na mo nga. Nagpalahig iya ha. Parang kasi naman nga. Pero wag may nga mga. Ay, hindi. Nakakaman ka bebe. Ato, balanghoy na luad. Ato na lang kuha ng naluad. Ato nang kuha ng naluad. Dagag unod, Beng. Ang sundang manta. Ha? Tara gani, kuha na to kay sayang. Sige, unya. Yan, makalibog. Ito. Bagmutan mali. Nag-sinilas. Uy, makasamak mo. Kuha, lisod dito akong sinilas, no? Kaya o, kadaghan ang tunok. Ay, kasakit. Ay. Nakasapat yun. Nana, itats diri ba? Kaya nga nung naidag ko nga langaw. Uy, maparihas tong kaming tata. Ano sa buwan? Kada ko lagi sa miluyot. Sa dapit. Gi, kuan ni Dudong daw di ay. Gusel, unya, nakalayas ba? Nya. Di, kuan daw nila buhi pa. Kana, oy, kanang bulak sa kuan. Ay, ato. Kadaghan aning ko. Bulak sa Balanghoy. Unya na, Beng. bakang kun. Kuan na, kuan ang pakasal tata. Ito, yan ang sagpi. Magulang raman na. Kanila man das panuan. Guys, ano ka mo siya? Oo, himay man kung kuan da, guys. Suwan. Masiguro ni kung sunod-sunod tayo. Tunokon man ni guys.
Kadagkugkuan. Half dose na kung tilga. Agoy! Uy, manguan ko. Manguha ko og udlot. Oh, bitaw no? Kuan nagsuka. Lapuan. Nandirigal. So, this is the kamutihan of Mama and Papa. Kuan ni sabi. Kuan. Asa sa daan? Nang gustuhan ni Lula diri. Tara. Kuan. Sa akong tilma. Larabing Dihan eh. kulo ka tabi. Where? Binaim ko. Damay? Uy. Sakit uy. Sakit yung tingol guys. Nadugihan guys. Yahay ko naman. Pero mas lami ang good ko yung ano. Oh, kanang kaulpot. Kaulpot man akong ganahan nga kamote. Kanang takhay. Hini mga tawahan ng gidala-dala pa man ng atis. Isa may nagdala na. Kauna na ta. Nga kamoy nagdalaan ako yung panginan. Oh, wow. Lapso. Tingnan mo babag si mama nga pamaibta na daw siya sa sakbo. Bisag mo na lang daw na ikatong tabang siya. Nahawayan ka? Pinamamakuban? Tabang gani ko'y tulog ka ron? Si Arjun mura na. Amigas sa. Uy, nag-una ka sa RG ganin. Ang sitaw gani. Dari pa na. Ay, di naman dahil ni. Dali. Oh, feel good na ako na ito yung unod. Ah, nagid ay. Amazing. Ingani niyo siya guys, bagbagamot guys. Kapaso naman kay pakaguang ko. Ah, kita na ko guys. Kita na ko, par di siya init. Guys, Eh, makulisap. kamu RJ. Sige pa ka magbagsa kita kan pamigin-bigin din. Kamote. Oo, taong tatay kamu. Mag-action pa bagsig suka. Ay, Naarang kamote guys. dito manggulbas sa ubos ang dagag unod ane. Bayas mo dito. Grabe sa basal mga unod ani kalayo. Ah, ay. Magunta dahil ka magtutuwan. Muna ikapuyan ako. Guys. Ah, kini na siya unod. Pustahan na pa. Muna siya na unod guys. Kanina na siya unod. Tawa lagi. Ingon ko pa. Ingani siya guys pag naiunod. Magliki-liki. Ano siya. Ngita ito ka ng mga liki. Kanina apod ni ba? Ano? Kani ngani. Wala dahil. Naranas kilid. Basta na dex kilid. Kini sa taas. Ito. Ayan oh. Oh. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Di ba kanin? Ano ka na dire? Kanin. Wala lagi. Ang ko pa. Ah! Woo! Amazing. Anak yun. Or di like kabalo. So, tulo na. Sa likod ko. Ito, ara. Anong nangyari? Oy. Tapos, Ating dalawa. bigyan ka Pagmamahal mo ay bakit nagmahal?
relate yun din siya ba? Galay ko gakuha oy. Di ko kabalo. Eh, bag si abing kay di haraw bag sa punuan si saging palikot-likot. Ay, video daan. Banggot. Mapan, anak, mabayla pa. Kani ba sila na po ni Bayot? Dali. Oh, lamotik dagko. Dako dyan ni Bayot. Dako. Dyan ni Bayot, awa. Dako ang Ilan ka pa? kabalo lagi ko. Ingan ko pa. Dawa, ingan ko pa nga dako siya. Masampungan man hawa na ko. Dalagi dako lamotik. Ano, magborot. Tuarayot nagliki. Asa? Tuas babaw. Kini? Mida. Oh, tama oh, di ba? Kabalo jud ka oy. Magkuan man ni siya, mag-ulpot. Ka-ulpot. Asa pa yun? Tuarayot. Asa? Tuas babaw tu ah. Kadto nagliki ka na. Ingan bitati kang nagaglamotik. Nara si mong tiil, nagsaka na sa pajama. Paman. Hawa naman. Tagtaga naman. Di sa isa ka tiil. Di ka. Oh. Ha. Kamu tinim ko naman. Kadalubag niya na sa siyang PLs. Kani bayot. Nani siya? Gani oh. Nani siya? Kumbaga yung palagi na ito wala. Lagi. Ang laki-laki. Dawa. Saksak mo. Good. Sulod naman. Gamayaran ninyo kay basig yan tumadala. Crispy pata. Padali ba makapaak sa lapig? Lamuti. Ganun sulod. Mawainit bag. O na siya ay mundo. Basta nag-apa sila bayaton ba? Saba si Papi dito. So, marin siya kung kuha. See? Mo na siya beauty guys oh. Like this. Diba? Makawala siya stress. 360. Kana yang drayot kana. Naagin siya yun. Your is the correct. Nara. Muliki man gabin siya pag nasa inod. Mo siya kaulpot. Kaoy pot. Tapos siya ng lamatik ng ulpot pot. Ah. Samantalang sa Davao ka mahal silos kamuti. Yeah, inapa jutel kadako. Asa man? Kana simong kita makan sa un. Sa una. May labot ka ron. Uy, pagkuan daw ka mga muti naman ko. Woo! Woo! Tubag ko dira. Ako na pitig video sa imo. Nalo. Kano? Kani. Ano siya? Lami kay kanang linghod pa ba? Kanang pasan bunad prituhon. Kapaso.
Gamay na siya. Ano itong tablet? Hala, so far, magpanipinakadako akong nakuha. Siya. Oy. Kuan man oy kanang si tawagan ni oy. Gahi. Naman takay kan? Nga kumusta mga mare, madaki at purot na oh. Wad makuha soga mare. Wadad soga. So, kay papa patong galas pa abot dito bayot. Kato. Ah. Mo na katong ipakuan kay labayaton. Kaning pula bing mo ni kapayas bing. Ing ani siya guys, pag anak ni mga gahi na siya kamuti sa sulod. Larang, di ba? Si kamuti. Ay, gamay man siya. Pero, mga gulang na ni siya. Gaya kaya mutik. Yung mo na sakit mamaak guys. So, kanay mga ingani, mga itom na kuan. Amigas. Okay. Here. Nara. Pakita ba yun? Diba? Mo ni may kapay, akaulpot no pula. Kisa ni kamote dire? Abi. Subhang yuon. Ayaw eh. Namay maningan yun. Mga gang tanin niya. Yan. Hindi daw siya masugot pa, ita daw. Ayaw eh. Yung panel. Dito si papi. Dali isa na tong kamuti. Mga gangta. Tawagan mas mama papata. Paluto ang kanon. Mag-anim na nagsigpot. Patlo man si papa. Kulik ka. Aywan damayan. Yung trabaho ah. Di mabuhig bolas mama. Managasamat. Mukhang manggaman ang inyong bana nga. Pwede rin nyo pakpak ng luwag. Ba na pa magpasta yung papa? Lang. Pero di po kumagkuan eh. Guys, see the mundo. It's super big. Ako pagod nga ng ulon ay yung pagawas no. Labi na sa bilat kan mag-agi dito na. Buskag. Oy, ang buna-buna. Buskag ang buna-buna yun. Buskag ang buna-buna gyud. O mao daw na parusa kay kita man gud daw ng babae kay kita daw ang Hinungdan. sinungdan. Biblical Kita ba? may nagtintal. So mao daw na parusa sa atua. Itong nagtintel nga sila yung nagsigig pang mangkuan mga yung number. Pas niya sila nga. Ano papa ni RJ? Sige na good ma'am. Antod uba. Ikaw, gana na ba nga ako nga. Di lagi ko sir kay kanang kuan. Ingani, personal magud na ko nga number. Sige na good ma'am kanang kuan. Bisan pag imong kuan ma'am, di lagi ko minyo ma'am, di lagi ko kuan ma'am. O kuan akong pangalan o Roger Mera bisan pag ikuan nimo. Lara akong resensya ma'am. Actually ma'am si ma'am. Naawa karon. Hey ma'am, nabuak ng bunabuo nga mo. Pagbaagran sa kong balik. Bahala ka mapakang palang ko. Liuga paggunit. Muli mo, nawang muli. Hoy, pag sure liugaw ni ang mga tel ipang kamera sa imo. Gani mo. Liugag ato. Si mabuyag ka. Akan man to ityog kag dawat. Og kahakop tiba. Lain pud kadlok magnganga lisudsan. Saglim, isa pug din. Kadako mo ra nag ato. Daga nagwa si Bingbing oh.
Warad tang kamutihan kung pigpangyasatan ang yun. Ato. Kadako mo ra nag ato. Hitan. Naro. Let's siya color. Yan, ako pag-iat. Ato ka na iyan oh. Iihi katura. Stands above them all. And the angels cry. Pikas. Sige na magpananom si Papa Guan. Ya di man mo kaon. Ito yata ka. Ay. Ang karon lang ang gihikot makatusok-tusok sa buti sa karabaw. Nagilukan kang kabab taga ng karabaw niya. Lapukan kayo nang sa palula sitting sa agay. Sakit atong tunog. Ngayon lang. Tani. Mga kuan gid mong hita. Mga exers. O ilay lagi ka. Suon na yan. Saka magsalin ko. Nya dira ra pa ida di na natin. Ka oy igsoon man tata wala kay ko. Di, anig suong kaya ka buldos ka do. Nga na pa nga na mula kaw. Magkagay man ta. Tamat ka is din. Dosod ka is. Eh. Suta na panay mo sila si Tata. Kasi nila ito. Suta. Hindi gyas. Mahugasan man din. Diretso na lang may pareto ka, be. Stands above them all, and the angels cry. Oh, all creations cry. Holy, you were lifted high. Holy. Ano? Masa na? Oh. Eh, diba sa mga ano ang pagbuga? Oh. Ha? Nagkilot ra ko din. Guys, kumit lagi kaya bakal daw. Kung ano ba ito yung sarap ka? Sa driving, oh. Ang laras ko ako, oh. Sinulas ka ba eh? Kailangan sinulas ka.
Nakalayas na buwa. Way laro papi oy. Sa daw? Ha? Tuhog? Nagsakab. Nagsakabo eh. Sa daw? May batad. Okay. Uli ditong lulo! Yeah. Oh. Meron siya basikong guys, basikong. Uli ditong lulo! Siya daw? Okay. Ito, praise the Lord. Lamutik. Huli na ka, Beng? Sugatan na lang sa ingkay, Beng. Bing! Ha? O, sugata sa ingkay. Ano ang gusto pa dira? Kamutihan? Wala ba ka? Ilaw pa. Masuk na pension natin kaya. Ah! Oh, nangihi ko man dahil ko short pandiha. Yay. Mo na kan. Ah! Ha! Sige. Dagmay pa man log ta. May ko ta. May ko ano kay pasi? Ta kami daghan. Sige pa pagkatapos paminawi. Sige pa pagkagkusog. Tapos paminawi na magkakagat sa sulod. Makakagot lang. Kani gay daghan tao? Mabuti ka na dia. Mailang din. Ano dire akay naigi akwag si papi. Naigi aw-aw. Kuha ka mag-design gi akwag. Bakit sinilas? Pagkabitas may sinilas. Bitud gani.
Ha? May mo anit to. Muna manggihapon na ba pusel? May gumanhin na. Wala pa manindot mo pa. Testing daw po na. Oh, nabugto na po. Ariel's cry. Pila kayo ni sa Shopee? Ay, sa TikTok. 100 Shopee. Di ba? Kisan wag. Gamay, pamambuan ita. Gamay, pamayan tinutkutan. Tapos nagnakuha si Papa. Kung sa? Kabatod. So, gamay ang katsatan yung ani ra. O, sikan? Oh, O, yung naparan. baka ni abot di ako sa pa. Saka na kayo nato. Pa! Ah, si Papa! Si Lolo! Muti. Dami pa mangitan ang tanong. Asa? Gamay pag kinukot. Diha oh. Sa gamay. Pila man ang kinukutan. Kaya mo sa tiil. Gamay raman ang kututong niya. May. Ako niya. Pasok pa nakita ko ng mitis. Sa gilig pangagatot punong ang. Ano, dake. Kaya pa hustler tangad kan. Pasok kayo na ta. Is. Kanang menalit lagi kami. Paaktig. Kami. Ata, ubag ang iring gida ng Papa diha. Asa kay pagkaon? Tinubungan mo na ito. O gani. Napagwala siya. Para itong pila ka adlaw. Oh. Kita na kong puti. Pambuka naman. Nasa tayo ni putos. Ikan ko. Bahala ka man. Mga tanibunit. Uusang ang. Ini. Bet ang tiwas na. Terus papi makawaman. Amo hon ta mapapi na kana magataga. Wala pa man marami pa. Patungam pa dito naman good na. Papikas pa ni. Mag kita atsa. Mora na nagaya ni Papa. Kana.
Dito naman ko ni atras na. Ay, mas papaiyo dyan yan. Ko iya. Bigan. Nara. Sila nito pa rin sila. Upad, uy, upad. Nakababa, mangguna. Kung dito masubang. Okay, wala naman, basta yung ano. Ganyan naman. Ano ito? Wala mas papat mga ako. So, iyang. Ang amo. Mo. Dati pati mo ka, nangatik. Tas sa jara. Sikan. Sikan. Maslagan. Sa banggot ng guna. Ang kabalik kasi inaawan ano. Pag subok-subok an man, it's uli up. Ito iba yung siya. Dapat upat. Bakit naman katawa? Nag-enjoy. Ito. Hindi ginibiyaan ba tara? Ato na to ta. Tandaan ta, wala na lagi na lagi. Wala nga pukuan na to, di pa na makuha. Nagtapulan na Ito? Di man good nagka balutaan na mag. Wala nga itong bahon kahugog na lang kagad. Wah. Tara, nawag kas papa. Oh! Nga di may kabalo. Masa daw? Aha ko tigwat iro, aha. Di may kabalo! Giat ngan sa kahoy! Punuan! Di may kabalo! Pag-anhe dire! Padalag sundang. Padalag sundang. Giat ngan sa punuan! Nga dalag sundang pa. Pagdalag sundang, apa? Ganina ram. Ganina rami dire! Para ginukuro sa sundang diriad. Makatesting na yun mo bukod. Kaya kaming sinsin kumanam eh. Ako na sa farm. Ako? Gani ni. Dag. Sayo guys. Pagka ganina lang namin angan. Isa ba ito da? Mga amok ko. Ay nang bujaga ka. Bisik kamu teh. Asa da ini? Asa? Din ako anor. Pa paminag man jud sa apa imot pating prepared. Katuon. Kanapod. Kaysa. Kanarata. So, megad ma. Di man kumudawat yun iyaw. Pero pag ano, di ba kag-bap? Dawat. Yummy. Latod. Apa? Diba sa ta? Is. Pag doon ang kaya, pasangit. Mailhan man tinigbasan sure di. Para. Oh, dako na. Mama, aknata. Hindi eh. Mangisira. Isa na lang yung kalap. Mwah! I love it. Kadi kibayat ko. Para ka. Oh, pasar manginyo. Ano? Si Papa ito. Dili, si Banggot. Magat?
Yes, mana ada ako tutulong. Pape! Pinasawat, yes. Is. Pwede ba isagol lang kagang ugkuan ka? Isa. Dili. Nakita ni kasakan. Bungganan. Bag na imagine naman pag ubunggan. Tulupay ko ha. Facebook na po kaya ito na po pa. Ano? Is. Sige, papi. Papa! Wadad. Nga bujag ko na mga kuwa. Ba't man apat yan, tig-tek-tek-tek panhitan. Wad ka voice na yung kadaot. Andi ka, sira. Pag pa-audition ko ipadta kuwa. Wawawin. The Boys Kids. The Boysit Kids. Ito na nagkuha na ng bata ng wawawin. Tata. Yan. Wawawin. Wow. Pero kung ipapagay, Pag. kada sa baling ang alis. Kasi pakagi si tata manggod na kuan. Packaging. Tata manggod na kuha Aurelia. At bag ubag kan din ta kuha. Skan. Kanang sudanan sa kuan ba? Ref. Kanang cartoon. Na may packaging. Kay pakaging. Tata na. Nila, tibog, tablet. Isa mo nang naungi mo marisiro, tabliyahan ko na. Ang baby kay Bobby. Ano na kabalog sa taan ka? Sa? Isang sabihin. Kanya na. Pakaging. May pamanaligtan at kasi ina. Hmm? Pronto. Ha? Ubudan pa po doon. Ini agad ni taubot sa ta. Ako makapensa eh. Ako sa babag ka? Gan ko rin. Ay po bang tastas? Pagsiyo. Sundan ninyo. Napaiubo do. Isa ba na igit yun na din? Asa? Ano? Asa? Kani? Kani? Ako yung nagpatibak-bak. Nakita ng bata. Kamano ko ma, masakit ay bakbak ko abay ginaw-aw. Panuntok ka. Kagailing ka kang kabonge anaw. Masig na pa sila bingkay. Nagpadayag ka sa imong gahon, O Jesus. Mukha mo naman sa inyo. Bili. Ito ng kuan. Bili ko tong pareho tong makaon. Kuan man ni uga man sa sulod. Lahi man tong kuan. Lisan. Ginoo. Oh. Ginoo. Papi! Papi! Lagi tatangon? Kung sa ginagawa ni Mabuhon. Anday, papi? Papi! Papi, mag-garak sa kamo. Wala siya nga. Mabaya nila ni ugo na gyud oh. Kanya? Kaya kitong humot. Managam mo nang ba? Is oh. Ah, may papi. Ah man.
Dili na sa mga aso. Ito maganda ba? Punggas. Ito wa. Bunto bun. Di mo. Dila mi hulat. Hindi man kay mag-rescue man sa tabang ngay man tag pinakpo kay kuan. Harap-harap pa na. Pa. Dagmay ka. Og awitan ka. Papi. O Diyos. Ngagamhanan simbahon ka. Og bayawon ka. Amang nakahon. Tunok man ni bayot eh. Ay, nagsaka. Praise the Lord. Dili lang ni. Dili na gan. May nubis ko bantayan nato diri. Dili mo kay tabang na. Nato. Oh, mamambot. Ano? Pangkaging. Labay na nako ning panta. Unsa? Ajaw. Labay. Pwede mo gud na kuan niya. Kain pa ako ng atis eh. Ng atis. Labay na. Up. Papa ni nagbatos apa ita. Ano mas papi? Sakit ang baka. So, kung kami lumar. Sino pasak ni? Angkol. Ampol. Pascual man ata. Papi! Praise the Lord. Papi! Papi! Papi? Where is Papi? Ganito ako. So, ini ka. Doon na. Ay. Para puro si Papi. Hmm? Okay? Nakabalo din. Hindi ma. Oh, da. Papi? Ibang buwan na. Ato, kaslag to kan. Pero ito makakakaya? Ha? Ano ka ni? Pero ito makakakaya? Ha? Ano nung takagan ka? Akalag to kan? Patuha ka sa Papi. Guys, mo ni siyang uway. So, Yati anak ka sa kambra. may siyang uway guys. O kani. Tunukon. Ito ko. Lisod kayo ni siya kuhaon guys. Kini o. Mo ni siyang uway. Kini. So, kanang himong ka ng mga furniture. Na siya o. See. Wala. Ano siyang uhay. Isod kayo siya kuhaon guys sa lasang. Okay. Gawas na ka ng kaning tunokon. Nakita no? And then, lisod kayo ni pangbirahon guys. And then, sad to say, paliton lang into super brato. Na, maluwi ko sa mga taga-bukid. Amo, tamakan na ka na magkakuha. Maluwi ko nila papa. Kaya like super duper kahago ang trabaho. Super duper ka lisod kuhaon ang kaniuway. And then,
Then, paliton raog ka ng barato god nga hago kaayo like tapos alsahon pa dalon pa sa baryo and then sa kaon pa nila papa tapos tunokon pa jud siya like super katunok kung tawa ra gud ninyo super katunok na binirahon sa kaon if di makaya pahinga niyo nga kanang nag-ano siya sa taas sa kaon na nila papa tapos mahalin ra sa bari og tag kuan ang pila ka kuan tag 400 500 pinaka kuan naglibo nga na god na mga halin niya like super kalisod yun. So that's the reason nga naning kamot ko. It is because one day maka-give back ko sa akong parents na kanang matiguha. Amo na unta makakahalag ta kapunuan. Gani. One day pag matigulang na sila papa, makasupport na ka financially. Di na sila maglisod kayo sila papa. Okay, lisod kayo ang kanang kahimtang yun sa bukid yun sa tinuod lang. Ano siya nga, dili siya pwede nga bawalan ko maghatag sa akong parents. Kaya nga no, sila ang rason nga nung naning kamot ko, sila ang first reason, sila ang naging nako para maning kamot. Matag ko sa akong parents, ako naman pong sariling kinitaan, so wala magbuot. Naman nung taman si Kanma, kwa man. Papi? Kaya ta magkakaya si kan papi di kad? Amo nung tamakan? Saon na to na. Wah. Sik ubod man data. Sige. Saan gani mo? Ang sundang na to lagi di man masalig. Kakaya lagi. Kaya pa na. Kaya na yun. Desen maka. Iya, panik-panik apad ka ni. Okay, wala man kogi. Good. Diet said food oy. Kalang ubod mo. Yes. Saan kayo na? Ada sa mabuti ko. Kan pag-ukap talin, pag-pagkot ubod, pag-pet, okay. Ang pagkuam na. Da ginokpress the Lord. Pag-ubod. Pres la Lord. Tapi to. Kakawi-iwian. Alagat tos papi Uli ra tanaw niya, bahala siya. Kung nabaya. This is the real adventure. Dami ng kuan tawag. Laging nagluto ko si Papa. Kuan si Papa. Ay, oras. Pag ano na ako ba? Itong first na ko anhi. Marag na, napalit naman ako ng gimbal. Marag na, limtan lang na akong dala. Kaya kadagan ubag sa akong dala, dali-dali. Papi. Yan na papi. Grabe ko kung agad ang kauras ang. Ha? Nagpo ang kauras. Kasi magkang papi. Di, kaabot pa dahil papi ka. Wa, di yan. Ting taring taring ting ting tiring tiring ting ting tiring tiring tung tung tung. At least si papi nagtuo na nga atong lutuan. Oh, dukong ko dukong. Duruk chikarik. Ang banggot, ang babanggot. Doon, di namin os papi, ganhin anak ko. Ha, saan man papi, dako man. Di ba ito makaya papi, oy? Agay.
Walang isay ka, kuhan basta. Paring ka basta mga bang tag-adlaw. Kaya nagkitang basta pang itabi. Kagabi di ay. Mangkawas raman. Huwag ko try mga gang o gabi eh. Manggawat eh. As in? Makapili ka? Oo. Hala. Nindot ka na si Dudong, no? Kanang magsabay ta ba mga gang? Pwede ko ba misbigat? Hindi man po naganahan si Dudong na ikauban doon. Maglago ka ba siya na First the Lord. Ano ka mga bang? Hindi ka pa magpangagang kanikin, maiya. Oh Diyos, ikaw. Manasawag na ako ang nagibang ipakpak man na. Oo. Pagpakan tulis ka. Wa may nako namriyag to kat kita ko mga militos ko. Lubog man eh. Kaya mapaubos ta. Di man good siya to. Wala'y buta. Okay na ako nakapitolo. Nagpadayag ka sa imong gahom, O Jesus. Kaloy iko milagro. May kagang dito. Wala tayo na mag-kagang sa dito. Ay, sundang nato. Paano kada ako naglimut ko? Padayag ka sa kaniya ba ito? May bangal. Takiniyot. Ang sure. Kini ba ito? Kini ba ito? Tawang dalan. Kinabuhi ikatatuza. Oh, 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 oh.